Diyos. Bakit na kami mga magwawali mga kaigsunan, kanunay yung naga pamalando sa pulong sa Ginoo tungod kay pinaka-special nga kasala ka mo. Amen. Nga dili na mo pasagdan mga kaigsunan. Salamat sa atong buhay nga Dios. Hallelujah. Tungod kay ingon ang pulong sa Ginoo, dipili ang mga timawa o mga tapos kay unsa man? Ila aron ika maulam aron kita og mga kaigsunan para maulawan ang mga mangyalamon ba. Mo na ibut pasabot sa Ginoo. Mo na nga dako kag respeto sa mga pastor nga gasa gyud gikan sa Dios. Amen. Pagkasalubong tayo so atong buksan ang atong mindset, ang atong hunahuna mga kaigsunan nga kanang pastor bisag dili grado ni ining kalibutana pero sa tubangan sa Dios dako na og grado mga kaigsunan nga naman dili makahatag ang kalibutan yana, dili makahatag ang atong government na kundi gikan sa Dios nga pinasahi ka kasa gikan sa Ginoo mga kaigsunan. Kaya inundong ko sa una samtang nagatubo ko mga kaigsunan usahay gini nga itong atong organisasyon makita na po nga itong mga kapastoran